Naimbag nga bigat gagayam, datinak manen ni kumari nga Karen. Siya, ti, may sa nga probinsya. Intro, pasok. Later. Da bakit nga gararado ka nun eh? Ibakit uweng? Ay uwang? Naglaing tinuwang niya. Naglaing tinuwang nga garado. Kaya lang madinamot na gaburan. Gabiyunin to mananatan na eh. Dalusan? Intugot na maidagana ya. Madi na yung gabor. Uban. Surut-surut ating aso ni. Ang nagandar ti kulong-kulong ang nagluga na. At ati ubraan na nila kay ko. Few moments later. Ay mga kumare, pagluto tayo ti inabraw nga mais. Di mula may ating nga mais ah. Kay bagayo nagpuros na di sa bali nga mais. Mais mi ato itani baba. Pakita man ko yung mais di baba. Inayadam ang iturong big lang. Nagala ti mais ta baba. Mais mi. Sita gukis. Sita gukis. Tapi yung ibukot na. Yung sardinas gamin man nun, makaumang mat sardinas. So nga mais mamut. Ngayon nagbatit pa lang natin eh. Ito damang mangan. Ibuk-buk na. Dapat ikatan aja buk-buk na. Stani tanong ko mait nga ilutong. Tanong naluton to awanti tumtum pang mabuk-buk. Ito yan. Ito. Bye-bye. Sini mga kumari tarami doon. Ikan mo na ti iwan na jiting nga di mais. Tapos namalpas nga maiwa-iwa nga kasta. Nako. Namalpas nga may kanti iwa na. Mata iwa at pay di pinalpas. Tananig kan iwa na nga kastan. Stani mga kumare. Gamitin ang kutsara. Nadalos ti imak nagbugwag tatay. Porsi ingat. Ano kaya?
Punayin sa iyo, kasla. Kung kang na, kasla mukbang. Mukbang mais. Kasla pa yun. Tanay eh. 2,000 years later. Nakababatitan. Nabilang mga amin na kuya. Maksutan. Oo, kanya kay maksada. Tama amin bigang kuya panay mo. Stone. Ay, pis lang ata kanya na. Nalaka matuno. Sisiwit ko. Kaya darumi kayo. No. Basta tayo. Babaran ko. Sumura. Hindi pa yung mabalin ma eh. Ni. Uy. Kay. Mga di. Dimat sa natulaw. Hindi na matuntunan to. Tipay ka ata. Hindi na matunan. Nagsitatay tinabaraw nga mais. Agmerinda tayo man titinuno nga mais. Panay maayos. Linta kayo timirin natin ng mga alam nga ti. Linta nga maayos. Nilintamanan. Ay, panghimagas tinuno. Merienda nilinta. Sinda, inabraw. Kaya maksit sa JRGP nakatutok tibigangan. Nay, gulpi may kinimamain. Medyo matuktukan. Sakit yan na. Medyo matuktukan. Hindi, nadugsul na pa yung bukal na eh. Kuya Hindi kita. na nabtog patenta. Wan niya, jay. Isa ah. Wan. Pasabo ka. Nga, Jai. Pasabo ka na raw. Nakadik na po, nakaturog ako. Kapag ka na kapag di karayan. Ay! Puho. Nagsida tayo iti nabaraw nga mais. Tata, tinunuman nga maisan. Basta kayo, tama nga maturog kayo. Unto na makariin kayo. Paglinta tayo man maisan for merienda. Puro mais. Tumaki tayo, puro mais. Oh, pugo. Ang pugo. Puro mais karga ti tiyanan. Ang samit. Kapuros. Dayo. Baboy. Mas